Hala, unsa marong langasam, marong nagsugod ng tari ba? Atay paitan, yung atay kwarta, sige naman tag-urungan eh. Matog sa akong sa naaroy magi. Kani, sakto na gid kini kwartaha ba? Sakto na gid kini ipustas tari. Sakto ra gini. Ngano man tawhana gani haram nagsugod ang tari, nagdinduyan man gihapon. Duolon ko ni ba? Kani. Ano na gidegdar magadra nagsugod ang tari. Sugod na lagi niya. Wa mo kay kwarta. Ayahay ka na kay kwarta. Wadi na abot diri day nga nagsugod na magpanghatag ang mga ansaray. Mata ka day. Wala pa ron ay. Layo pa eleksyon. Layo pa day kani ding kwartaha day. Oh, nanghatag day. Kinsa may nanghatag? Kawahay ra gini mo si Tibrosyo ni nanghatag. Adto sa ko kay nagsugod ang tari. Uy, kini. Murag matari gini ron ako manok ba? May paakot sa atong kaon. Manok. Matari karon ba? Oh, dakot. Oh, panawa ka padakos mong lawas ha. Sige, siglayan to para matari. Daka. Tara. Oh, dako na kay gawas na. Kung kay masul akong manok eh. Tari, pagka ko sa ito ha. At matagaan karon. Matik na. Uy, kapit. Sam ni manok ka na puro-puro man bayad mo ni. Uy, gusto. Man. Nang nalagay ko na dunggan lagi nga. Ikaw daw ko nang hatag sa kwarta. Asa man na? Diksyon ba? Ikaw mo ko nanghatag asali ako ah. Oo, nangatag ko bro. Tanaw sa nako lista ha. Sige, tanaw eh. Tanaw sa nako. Excited na rin akong manok itari oh. Usa kay tungan nimo? Tinoy. Tinoy. Wa man ka diri sa lista. Asa man eh? Wala ka diri sa lista. Ingon sa imo ha. Wala gyud oh. Wala sa lista oh. Yung pangan, walay tinoy diri. Kinsa mo kay nagdasa ko ah? Ana na lang, Tinoy. Kung asa ka nakasuportar, pangitala niya dito. Basid na nang nakalista sa imuha dito. Sus, siya nga ako, tabi ni pusta ni manukaw. Isog biya kay ni biya. Oh, wala basig, wala man ka sa lista diri god. Sige. Basig na dito. Basig na dito. Ako lang tuon. Okay, tuwa lang niya ito. Uy, tara. Putan umbi. Bus. Asa man akong budget, bus? Hey, ako lang kataray sa akong manok, bus, oh. 20-20 lang ang tulong. Bus. Pantaray lang ba? Pang-entrance na, oh. Tako. Gani. Bus, asa akong budget, bus? Kaya ako lagi taray sa manok, bus. Ala. Di, manoon ni maminaw ang tulo na yun. Sige, ram ni katawa. Ikaw, bus. Ikaw. Ala. Sige, manoon mong pangatawa, bus, oh. Sige, adto na lang ko. Isog tabi kayo niya kung mga manok, boso. Gamay kayo, gamay lang ni. Pero kuha na ni, kadao ka ka 20 ka, kwen. Hala ka na, boss eh. Adto na ko, boss. Hindi mo muabay, boss. Tawa lang mo. What's up mga ka-James Job? It's time to shout out now. Shout out kong Joshua Pilyado, ang pinakagwapo sa among room, o kang Carl Justin Bantok. Shout out po ko sa akong kauban nga si Boy Kalo, si Boy Tokmol, Boy Kilay. Asa na mo no, gipampulaw pa mo. Og shout out kong Gerald Borbon o kang Chris Niño Torbiso. Shout out po kong John Jopet. Shout out po kong Jason Coraraton. Og shout out po mi sa among tanang mga followers.